Nganong usara man na kasardinas nga duha man kabuk ang gisugo sa imong amahan. Adeng, nana ako sardinas nga akong gisugo. Ganong usaram na? Duha akong gisugo nimo. Asam na yung usap. Di ka bego? Ha? Di ka bego? Asa man day akong gibabayad nimo sa kuryente di ay? Ipalit akong ticket, ma. Unsa? Nganong ipalit mo kanong ticket na? Wa man ni kasiguraduhan. Animals ni bata. Nangandoy manggod si Papa mao ka ng motor nga Nmax ba mo nang akong gipalit og raffle ticket, ma. Unsa? Unsa man tay nasud sa utok nimo nga nagpalit-palit mo kanang ticket nga wa man taon day kasiguraduhan. Yes, bro. Ma. Basin di makadaog ta kay basin swerte na ang ticket niya kung napalit kay Newmon man eh. Basta ibang nyo, yan ay mong kinabuhi ito sa kalibutan. Ha? Ano na? Gisugo ti kay sardinas, duha ka buk. Unsay mong gipalit? Nga ang inugbayad sa kurente, imo bang gipalitan ng raffle ticket? Pagkawagyo, ayaw nimo. Sario! Sario! Hey, what happened? Sario! Sario! Oh no! Uy, Ado! Asa sabaman nimo ba? Asa mo anak? Kaniyara ko sikig. Tawag ato. Hapit na urot akong tingo ko sikig. Tawag, wapay mo anak. Musuko day ka! Sus, naunsa man taong kay. Nako isugo niya. Asa man imong anak na iron? Ha, ang butang ni mo, Roy. Magsige day ka diha og sabang-sabang nga sayo pa sa buntag. Pa, Di makagikan. Ha? Eh, inaya lang ng tingog ni Muy. Abi ni mo, ha? O sa gatos, singit ako ni mo. Karoon pa kang abot. pasensya kayo pa Pasensya. Diin mo sa day ka. nakatuog ko dito sa may mangga. Katog. Ika, sugoon tika. Papalit ito sardinas. Oh, palit ito sardinas. Duha ka buk, ha? Bantay, maglangay-langay sa ka. Dong saryo ka na. I-appeal lang sa niya ang bayad ang kuryente. Dali ito. Ano mo anak? Kuha na sa mo anak ba? Kinahanglan nga. Kada singgit na to, maabot siya. Asam din ang liwat liwat pa rin mo! Sir, excuse me, sir. Kasi ganahan ka mo patog raffle ticket, sir. Raffle ticket, ma'am? Yes, sir. Ay, dili lang, ma'am. Gisugo akong papa, ma'am. Sir. Balik ka, sir. Basin mo na ni chance ni mo nga makadaog ka o tanawa. Oh, naka-red pa man ka. Tanawan, sir, ha? Huwag ka lang buhatong kunik mo palit ra kaani. Nakarba ni promo, sir. Promo sa may promo ninyo, ma'am? Pwede kang makadaog og motor. Motor? Motor! Ngandoy ra ba tos papa og motor da? Chance Unsa mo, sir. nga motor, ma'am? Inmax. Oh, Inmax? Oh, Inmax. Oh, ginapangandoy ni papa. Ya. Sa man ang mga raffle ticket mo, ma'am? Ano siya? Kin, sir, mo pili ra kaani. Mo na dyan pili ning upat, sir. Basin ikaw na ang masurtihan nga makadaog ani, sir. Ay, bisin ko an ma'am kanang ang namalit ana nimo ba nga gipalitan na ka bisig kato may makadaog ba? Ay, Dili lang. dili, sir. Uy, sa tanawa pa lang daan, sir, ha? O, tanawa. Swerte na kayo, di ba? Ang buwan. Buwan, ang meaning anang buwan, sir. Kahayag. Mo ni maghatag kahayag sa imong kinabuhi, sir. Kalendaryo man ni ma'am. Ay, dili, sir. Mao dyan ni ang porma sa mong raffle ticket, Jod. Inaani, gituyo kay ngano. Ay, awa, sir, ha? Kini, first quarter. Mao na ni ang first nga maghatag og swerte sa imuhang kinabuhi. O, motor, ha? Unaw na, motor. Kini, new moon. O, sign na ni sir nga maabot na sa imong kinabuhi ang bag-ong swerte. O, tapos sir, napailain sir. Full moon. Full pandan, but pasabot matibuok na ang imuhang swerte. O, di ba sir? O, last sir. Last quarter, pasin mao na ni last chance nimo sir nga makadaog ka. O, di ba? Swerte kayo ka sir. Sige na sir, palitin ako. Tama no? Nindot sa nimong ticket mo kay Sige. naihunas og tao ba, no? kanang unya ma'am kanang pila man sana mo? Ay, barato ra kayo na sir. Kaya ra kinani mo 1.6. 1.6? Oh, 1.6.
Di man sa basta-basta ang premium ani sir huno na Inmax. Ala, 1.7 raman ni ma'am. Unya palit raman na akong sardinas niya. Bayad o kurinti. Ay nya sir. Ayog palampas sa ang chance kay basin oray huno na sir ha. Swerte tanawa upat na lang siya ni kabuok. Kita sa no? Oh, Pero once in a lifetime rabia ang swerte biya sir ha dapat i-grab na gyud na nimo jud. 1.6 ang usa ma'am. Oh, 1.6 ang usa. Mo pili ra man kaani. Ah, sige ma'am. Usa lang ko ma'am. Kana lang. Kuan ma'am. Kanang Asa sir? new kini new mon ma'am. Bagong Ay, good bagong choice. kinabuhi ba? Bagong kinabuhi. Kana ma'am Bagong kay swerte. kini lang ako ipalit ang sardinas. So, good luck sir kay sigurado jud kong swerte ka kay naka-red good ka. Sus. Salamat kay mama. Oh, sus kuya sa pagyan. Salamat sa pagpalit sir ha. Oh, sige ma'am. Nya, kanang good luck sir. Oh, Oh, sige sir. Inbox ani ni papa. Nganong usay ra man na ka sardinas nga duha man kabuk ang gisugo sa imong amahan. Ading, yan na ako sardinas nga akong gisugo. Ganong usaram na? Duha akong sugo nimo. Asam na yung usap. Di ka bigo? Ha? Di ka bigo? Asa man day akong gibabayad nimo sa kuryente di ay? Ipalit akong ticket ma. Unsa? Nganong gipalit mo kanong ticket na? Wa man ay kasiguraduhan. Animal si bata. Nangandoy man gud si papa mao ka ng motor nga Nmax ba mo nang akong gipalit og raffle ticket ma. Unsa? Unsa man tay nasud sa utok nimo nga nagpalit-palit mo ka ng ticket nga wa man taon day kasiguraduhan? Yes, bro. Ma. Basin di makadaog ta kay basin swerte na ang ticket niya kung napalit kay Newmon man eh. Basi man nyo, yan ay mong kinabuhi ito sa kaliputan. Ha? Ano na? Gisogol ti kay sardinas, duha ka buk. Unsay mong gipalit? Nga ang inugbayad sa kurente, imo bang gipalit ang raffle ticket? Pagkawagyo, ayaw nimo. Ayaw ka! Ano? Ano? Balik! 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 Ayaw! Ayaw! Balik! Hindi ko pinanggan nilang mga papa. Pero meron ko nilang kalatahon. Ila raman ang pangandoy akong giuna-una. Munugon maninuon ta. Mauan pa. Nagtatrapo na lang ko sa abol ato. Ading? Ading? Ding! Motor, Ding! Aduh! Sila ka dito sa motor, Ding! Motor, aduh! Ding, ato ka na dito. Ano man na dyan ang imong pangandoy nga Nmax, ada! Ding! Ada! Gipunog ni mo imong anak pero natuman sa imong pangandoy. Ding! Asam na itong anak, Ding! Gamay ko pa sa ilo, Ding! Mama? Papa? Dong! Basta ilo ako, Dong! Sir, ma'am! Sir, ma'am! Sir, ma'am! Ako, sir. Asan yung kwintador, ma'am? Asan yung kwintador? Asan yung kwintador? Duha na kabuan. Wa mo kabayad sa kurente. Potlo na yung kurente. Unsa? Kinsam na ning motor. Ako na motor, ma'am. Agay! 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 Agay!
subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV, araw mo'y laging swabe.